Ani ami karon diri sa barangay Tipolo ug kanang naay mamukot mi karon og pantat kay ubi pagsud ang panihapon. Di ami sa lugar ni Master Agaw Dodon Baliser Boyles. Mo nang iyang kabasakan daw no. Balog ani ni sa Agaw di ay. Dan si Damski ug si Boy Kire abay-abay. When the night. Meron tanahon din sa baka ba jud pantat ni Higaw. When the stars night. Na sa ko. Ha, o daghan gining so dai mapagali pagbutang. Mapagali pagbutang na andayon ora. Ha? Ano na sa gawa sa katubok diha? Ata dito no. Daghanin ha, gini mo ka daghan gini. Kuha 2 kilo ani daghan na. Anan ni. Parang panihapon. Awan. Uy, uso na daw. Tilapia. Dapat. Pantas. Dapat. Aku tilapia. Tilapia. Karma. Gana. Libre ng panihapon. Uy, meron ka buhay na pod. Masih kaya. Tilapia. May kinaalin din nila. Daghan din niya dyan. Dito kita daghan. Ano ba yung sagaw? Daghan lagi niya. Ito din eh.
Huwag na nga pwedeng kibo. Lapya no. Sudan, sudan. Ano po? Royal and everybody's mouth. Sakay na! Pia Sanchez. Nam na po, nam. Kami na pirito og tinulungan. Mo magtanggunggor. Silihan da yan. Basta. Iya na. Iya na yung dunga naman mo. Kapag ka mo. Talapia. Talapia. Huwag kang susuko. Sira ang buhay mo. Wala mo ka. Sitigod doon. Sigat na ako namin. Daddy Diggs. Si Digong. Daddy Digong. Bukan nih sabun? Iya, Bukan mana? iya, ningkuan. SARS. Dark Angel. Never from the sky. Lawa naman. Uy! Lawa naman kayo rin eh. Uy! Hi guys, mamumukot tayo din ng halwanin. Natin. Grabe na taga. Liog kami na ako. Bumuli. Ito pa. Ada din ito. Daan eh. Grabe negosyo ka ba eh. Kayo lang, magulo na yung vlog. Magpupupo na tayo short.
Kaya po na ba? Di ko mo pa. Para umiwas pa. Kalkalan. Udah keluar apa pun dong. Tunok na kubok. Ano ba? Okay. Gabi na yun minuman. Nag-start may alas 4 hapon o minuman alas 5 media. So bali 1.5 hour. Tapos ang paila-ila si Damsi ang pinuno. Pinuno sa pagpukot. Lambat. Yun o. Shortan. Libre. Sana. Bubuhan mo sa tubig ano? Sana bubuhan sa tubig para matanggal ang yung matanggal na yung Bulas. mga Bisaya ng bulas ko rin yung madangog-dangog. Ayun o, kumulo na. Bukal na ang pantat. Naluto na ang pantat ni Damski. Say Tagalog sa pantat. Dito, English. Piskat. Sarap. Gutom na kayo ka. Pwede naman ni hapon. Yum nam. Parang cake. Okay.